guys, good morning. Ay ikaw wala ka adlaw karon guys, sukad sa among pagpangita sa among inahan. Nagbuwag-buwag na pod mi ani guys. Ikaw wala ka adlaw. Sige na mo balik-balik ang mga dapit guys. Halos na nalukop namo ang mga barangay-barangay nga di adiri sa duol sa among barangay sa Kanlusong guys. Kaya man sila balik-balikon ko no kay base aron makit-an jud suot-suot. Wala na suot-suotan ako guys sa kabalay. Wa may taw. Nahadok lang po ko ani guys kay daghan kayo iro. Walay tao ning maong panimalay guys. So nilabay lang ko ani kay hado kog iro. Madlo po kog pasangin lang ta og manghilabot. Mutong nitawid na lang ko ani guys. Mo ni dapit sa panay tayon. Ambot og kinsay tag-iya ning maong panimalay basta kay nilabay ra jud ko ani guys kay wa ko mo suod kay daghang iro. Padayon guys, padung na ko ani sa may pangpang. Kay ang adlawan ibabaw man padung ako nis ubos, moagi jud ka aning dakong patag. Arang inita ani guys. Gilagating ang kainit sa adlaw, si agwanta laman kay naningwag jud mi nga makita namo ang among inahan. Tiaw ba po na simana na simbakog ni araani na sangit. Mo nang among gipanagan-an guys kay unsa na kay dagoy sa among inahan. Nag-inusara ra jud ko ani guys. Wa pa ko ani pamahaw. Kay aron dako ko kaayog malakwan. Gabaw lang ko ani gluto og tubig guys. Wa po ko ani magpahatod og motor kay gikan jud sa amoa sa may baybay patungas jud ko ani sa may bukid. Suot-suot guys, suot-suot hantod nga niambog na ko aning dapita. Nalabyan ako ni guys, kamalig dito na sa may patag ni murag Kanlusong na gyud ni sidya. Dunay baka. Kay matod palagi sa ko mga igsuon narag jud kuno skilid sapa. Mo nang ni duol ko aning may kawayan guys kay sapa man na sidya. Kay kini mga kakahuyan ani sapa naman jud ni kasagaran. Kay ang dapit diri kalubihan naman. Ang gulili ani guys basin og ni si mama aning maong lagkaw. Ang kauban lagi guys sundang ra oh. Hadlo po maglakaw-lakaw guys og mga kasagbutan kabisig na ay mga mala nga mananap. Mao nang magwara-wara po og sundang. Hadlo po ni maglakaw ang inusara guys. Kasi simbakog na ay mga naibaw na mong unsay but-pasabot nako. Hugtan lagi na akong kupot ag ako ang sundang. Ang gulili dito sa unahan guys sa may ubo sa may sapa kay Lauman. Niara po ko singilit. Ako po gabantay po ko nga dili po ko maligas kasi bakog ako na mahinom po mahog. Ani distansya lang ko guys sa may pangpang. Apong hunahuna nga di maligas akong tiil kasi bakog ako na hinom po pangitaon simbako. Mo na nag-amping jud ko sa akong kaugalingon ani guys.
tabi. Tabi, pasaylo ako ha. Sa tanto na kung lakaw-lakaw guys, nakakita ko og lagkaw. So murag nalipay ko guys kay taud-taud na kong lakaw. Nakita ko og balay nga murag payag nga murag gi abandona na ba, guba na. Basig na ang inahan ani nahisak ka. Hamusod ko ning maong kakawan. Kay basig na ani gatago. Tabi, saylo ako. Matud pa. Asa na kaning dapita. Tabi, unang akong giduol ni guys. Nangita manggukot sa kong mama. Saylo ako ha, tabi. Diyos ko in town. Panaliti ka, Diyos ko. Wag ko kay bawaan yung dapita. Pero, saylo alang taon ko ninyo. Kaya namasin na yung taon ko makita na ako akong mama. Pasaylo ako ha, Ginoo. Pakita yung taon akong mama, Ginoo ko eh. Diyos ko in town. Lawak maning mungka ko. Ay, Ginoo ko. Tabi ha. Tabi. Di na ko tinguha nga musud ani pero basin og naa diri di ay. Labong kayo mga kakao ani guys. Tagapanaganak ko. Muna nga ni aksyon kog pungko ani guys kay aron makita na ko sa ubos. Kay kung mag tindog ko ani guys ni makita na ko ang palibot kay labong kay mga dahon sa kakao. Muna nilingkod ko ani guys gapatuyo ko sa kamera. Awa mahinong po ko'y nakita. Murag lain na kung hunahon ani guys nidali ko gawas. Kay arang iuwas ilam sa kakawan. Muna nigawas ko ani guys. Subay sa kalubihan. Nakatabok ko og mga basakan guys. Pero naibong ko kay sa pag wahing-wahing ako sa ako ang tukon. Kagadadama kog baston. Uy daghaman ng lupad nga mga mananap. Ha? Ala luuya kayo sa mga humay oh.
Mo din yung puro din ni sila tahop na kay gihurot na degkaon aning mananap oh. Mano ka po nag-isprayhan na or mga matay ng mga mananap pa ba? O padayon ko guys, nakakita na po ko laing lagkaw. Ang gisangpit ani may tao. Gahangad-hangad jud ko ani guys sa panahon duna day mauton nga tempo. Ayo. Alanganin po kumusilong ani guys kay May tao? wa may tao, lakman ang pultahan na. Mo nang nipadayon lang ko ani guys pero sige lang jud ko monitor sa panahon na lagi dag-on pas lag mo bundak nig-asa ka ko ani punta. Layo pa kayo po ang basakan nga akong agian guys. Kay padung naman ko nis kasingan. Adlawan kasingan. Na kasingan naman na diha. A few moments later. Pahibaw aming pamilya guys kay na balaka na pag-ayo mi. Sa akong paglata sa dakong basakan guys nakalaagi na pug ko aning nangka. Daghan na bunga ning nangka na murag nalingaw ko pag tanaw-tanaw ani guys ba. Gikan sa punuan ngadto sa sanga. Daghan kaayo og bunga na ato makita guys. Wa ra ba joy daot? Pero nahibong ko guys kay na ay chinilas. Hala, isa ka man ka ang tao ani sa punuan sa nangka. Mo na akong gipangita guys kay layo ra ba nig kabayan nag kinsay tagyan ning chinilas. Wa ba ka ni mo tago ni katkat sa punuan sa nangka. Mo nang akong gisubay guys, wa man jam mo. Arang himuliga gajud sa nangka. Arang gajud nang ibuga ani guys pero kay wa may tag-iya, di gyud ta nakapalit. Pero bisan pag naday palit, ara pong bugata, layo kaayog bitbitan. Ang gianino guys, wa man ko nakita. Murag nalibat kung balibo guys. Manong gibutang nga magtsinilas ng punuan sa nangka. Wa may tao aning dapita oh, nitago tingali. Mo nang so wa jud madugay guys o kumaglangan nilakaw gajud ko. Kay basin og na ay tao daotang tao. Misubay na jud ko lamang sa sa dandan ani guys. Bog asa na ko ani padong. Kapanglingi lagi ko guys kay basing nitago ang tag-iya sa chinilas. Wa man. Anto niabot ko anang ilang Tibi. Oh. Nibalik ko kay naidagom dito na ko. Padong na ko kasingan nibalik nilang ko ani kay. Ako may kanlusong non naminyo ko kan maniko. Si Naikuan. Huling kanlusong. Kanlusong. Nagsagol na akong gibati ani guys. Uhaw. Murag medyo gigutong na po ko ani guys. Anang bungtura pa sa kaon oh. Arang pagkatong inita. Ang akong kauban
Kani radyo nga ako ang bungay. Ha? Bungay radyo ang kauban guys. Lagaraw. Daghan ang utanan ako guys, ug kinsa kong uban dito sa bukid pagpangita sa kong inahan. Ang akong kauban ang lagaraw ra jud guys. Giugbok. Antod nga nakaabot jud ko diri aring dapita guys sa may bungton na jud. Nag-uwan guys. Ug wa na ko damha guys nga dito di sa atbang akong nakita nga akong mga pag-umangkon tuwa man di sa atbang. Nanilong po di sila guys. Kusog-kusog yun yung maong uwan. Murag ipanugsog lagi me. Di kami sa init. Murag ligoon timis uwan. Ang butog mohondang na tingay mi anig pangita sa among inahan ani guys. O balik trabaho na lang tingali mi sa naandang mga buhaton namo, surrender na lang tingali mi pagpangita sa among inahan. Kay wa man jud diri, wa man jud namo makita ani among lugar basi nakasakay na niglaing sakyanan. Tuwa na dito sa layo. Ginoo na lang mag-igo ani guys. Kaya ra na mauwana ari mga pag-umangkon guys, nakasilong po sa pikas nga kamalig guys. O gikan sila itong ibabaw. So ba mag-uwan gitawag ko nila nga tuwa sila sa pikas di ay mo to nga didali dayon ko og pasilong kay aduna may ulan aning dapita. May nakapasilong po ko og kanang lagkaw. Lagkaw ni mambili na ni guys. Nakaswerte po ko gamay ani ang lagkaw. Mo nang namasilong mi. Pasensya na mo guys o maora ni naabot na ko karong adlaw guys pagpangita sa kong inahan. So kinsa katong nakakita ni Mama Huling palihog lang in town. Mudangop lang man mo og kapulisan or sa munisipyo aron siya among makuha. Bye bye na guys. Bye bye.